tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Maiksun, niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultiyon si kinadma nagingon, non potest esse de tonum qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Huwag pangatarungan ng mulungtad kung huwaas kamaturan ipasukan. Ang simbahang Katoliko nagilang ang iyang patukuranan o kaligon gahum. Tungod sa kamaturan, sa Kristo ang kamaturan, ang pung sa Diyos kamaturan nga makaluwas ka na to kung atong bansayo. Ay, so nagdapit kami kaninyo ng atong tulumanon, ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko din sa Cebu Catholic Television Network. O gatong gidapit sa ng atong makaiksunan, kung nun ay mga pangutana, may mong ilang isuwat, may mong sang ilang itawag sa telephone line sa Cebu Catholic Television Network. Atong pasalamat sa atong kamahan ng Diyos nga nagpadayon ta sa pagpaambit sa mga buong alang sa kaluwasan. Gatos ang pasalamatan ng atong Santo Papa Pope Francis nga sa daghang pagsuway, kalisdanan, ng mga pagbatikos ni survive siya tungod ka ni salik siya sa gahum sa Espiritu Santo. Iyang humility sa pagdawat o pagpaminaw kanila. At sa salamat sa itong Arsobispo, iyang Excellency Jose Serafia Palma. Dagan ang mga purikto sa itong Arsobispo. Sa lalawigan sa Subo, doon ay mga dapit na doon natin mga iksuon na huwag yung kapuyan, house and lot. Tinanglan sila kapuyan, mga kabus. O iyang gihatagan sa norte pipila ka mga kabalayan, yuta, alang sumakabus o dirisad sa south, ang mugya po yung itabo. Doon ay mga iksuon na itong mga kabus, huwag yung balay, huwag yung yuta, gihatagan o kaos, ang lahat. Salamat kay sa ato sang obispo sa Tagbilaran City, Bohol, si Bishop Abit Uy. Mo iyang ikinabuhi sa lain parokya niya gilagaran, mo iyang gihimong proyekto para sa mga kabus, house and lot. Ang iyang tampo sa kamahan sa balay, mo ng pagtabag trabaho, ang mahuman, maila na ang house and lot. Lato ang Arsobispo, si Jose Serapia Palma, nakatukod sad o balay sa mga masakito na mga retirado ng mga pare na kalagad kaniya ito sa daghang mga parukya. Silagi pasalamatan sa daghang mga parukyanos nila nga gisagup sa itong Arsobispo, may balay, igaam sila sa pagkaon o tambal ng itong mga retirado ng mga pare. Salamat kayo ang mga parukyanos sa pagtamud o pag-agak ni Arsobispo o si Serapia Palma. Iyang makaabag sila si Bishop Rubin Labaho, Auxiliary Bishop, maligdong o mahigalaon nga obispo, o si Bishop o si Men,
been. Until you renew life, si Bishop Medipil Eunice Shrine of St. Joseph, Sumandaw. Kaya mga eksyon, we welcome na to si Brad Rudy Rakasang atong naila sa Archdiocese of Cebu na kanunay niyang nagbasa, nagukab sa Biblia. Pero iyag yung gipangita agad itong mga contradictions in the Bible, the terms contrary to themselves. Nga iyang dadun nga rin, aron sa pagsukod sa pagtulunan iyang nakatunan, kung unsag yung tinuog nga kahulugan niya. Muna nga, ato ni welcome kaya dito ni sa matahom nga kining nasod dito sa Singapore. Singapore. Matod pa ni Brad Rudy, limpyo kayo, hangin mahanggap na ito, nga way murag tatsa nga mo, tandog sa tumbaga. Nga, nalipay kayo siya nga kanto dito, kay yasang ikahinagbo, daghang kayo mga tabunon, mga Pilipino, mga Bisaya, nga narabaho dito sa Dakong Kakugi. Salamat ni Rudy nga nagbalita. Kanya niya sa Jujun Purka, sa mga series na ito sa Catholic Faith. Manahon na ito si Brad Rudy, si Senior Brad Rudy, Jun Purka. Tang salamat, Brad Chok. Nya, mayong hapon. Nya, pasalamat ko sa Ginoo kay akong adlaw mong tawahan. Mayo 17. Nya, pasalamat sa Ginoo nga. Nya, bota na 24 na itong edad. Umapuhon. Nya, balik sa buta niya sa Marigundon, sa akong mga kauban niya, alam niya sa Cornelio Amit. Sila si Brad Rumi Danyo, uban pa, na mga kauban niya, nagtanaw. Nya, labi na sa Masin City, nagtanaw sa Matalong Liti. Ako pang utana, Brad Chok, nga, giingon nga, kining mga Katoliko, hindi kong imbinto o doktrina, kining itawag na o perpetual virginity nga nahimo niya sa Lateran Council na itong 649 sa Lateran Council. Imbinto man eh. Huwag man mabasa sa Biblia nga si Maria, perpetual virginity. Unsa may ito'y kapatid na ni Brad Chok sa Biblia na maong pangutana. Ang atong ikapatinaw niya na mo ang Sagrada Scriptura, Bible, Balang Kasulatan. Tungod sa prinsipyo sa Kaalam 1:4 nga nagingon nga ang kaalam tibi mo puyo sa lawas nga mahugaw kalag nga makasasala. Sa Biblia, ang kaalam mao si Kristo. Ito nang mabasa sa 1 Corinto 1:23 nga si Kristo mao ang wisdom or kaalam, the person, second person of the Blessed Trinity, destined to be born, incarnate, to live with us, nga mao si Kristo nga matawo sa saka babae, nga nilabtan og laki. So, kining kaalam mo pili ang Diyos samahan buod nga ang iyang hinahanin ng maong bata ng mataw. Limpyo uway buling uway mansa. Mabasa na ito sa basahon ni the Song of Solomon, Uluhan 4:7 nga ang pasumbingay nagpasabot sa espusa sa Espiritu Santo. Matahum, why buling diya kaniya? So the woman as the spouse of the Holy Spirit nga way buling ug way mansa diya kaniya. Muna nga, mayla na to nga siya putli way buling yun. O ya, pinagi sa milagro sa atong Ginoo niya sa Isaiah City 14. And God shall manifest the signs or miracles. Nga ang birhen manamkon, ang birhen manganak, o ganyang anak tawgon o Emmanuel, nga nagkahulugan o Diyos nga kauban nato. Nabasa ni sa Isaiah City 14, San Mateo 1:20-21, nga ang bata ng matao ni Maria, Emmanuel, nga naghulugan o Diyos nga kauban na to. Ya birhen nga nanamkon. Ang usa ka babae nga manamkon dili na birhen. Birhen nga nanganak. Labi nagmanganak ang babae dili na birhen. But God sustains the word virgin. Nanamkon nga ulay, nanganak nga ulay. Words of meaning, ang mga pulong doon ay kaulugan. So, birhin gani, way guling, limpyo siya. O, wa maunsa ang iyang pagkababae. So, nga nga, nga itong tubag niya na nga,
perpetual virginity of Mary in view of the fact nga pagpanam ko niya birhin siya, pagpanganak birhin lagi ako. Mara nga the mystery of God's power nga kung si Jesus nakasood sa tiyan sa mga birhin ang mataw milagro, milagro sad nga pagawa siya sa tiyan siyang inahan nga maunsang kaputli ni Birhin Maria. Because the word used by God, she is virgin when she conceived, she is virgin when she delivered the child. So, what was ba ang sentence nga, birhin nga nanamkong, birhin sa nanganak? Huwag mo na nga, magka-put into conclusion that God's way is perfect. Mapaluna na toong nga na itong conclusion sa Lucas 1:28. Naway dili mahimo sampung si Diyos. Sampung si Diyos kay birhin man nanamkon, birhin ng anak, tinuod na siya nga birhin kanunay. Muna nga itong ikapambit sa pangutana ni John Porca. Salamat. Unyaman si Brad Brody Rakasa, fresh from Singapore. Nga nibauta nga puno ni ang iyang kasing-kasing utok sa Singaporean extraordinary country. Niya nagtuot ang si Rudy sa pagkakaroon mura sa Singapore kay limpyo kayo niya niya puti. Salamat kay Brad Rudy magsamay mong ika magsamay mong among ma dawat nga pangutana gi kanimo. May hapon Dulsok niya may sangap mo sa tanan yun na itong mga listeners kutog sa maabot ni Maung Sibya labi na yun niya sa Bamboo Village Basak Pardo Cebu City nila ni Jocelyn Cañete, P. Villamor o Evangeline Rakasa. Maayong paglantaw ka na itong tanan. Karang Bladsog, anitas kasulatan Bladsog din sa Juan Gis 22-23. It was winter and the festival of the dedication of the temple was being celebrated in Jerusalem. Jesus was walking in Solomon's courts in the temple. Og miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulogan sa paghalad dito sa Jerusalem. Tigtugnaw kadto og naglakaw-lakaw si Jesus sa biranda ni Solomon dito sa templo. 1 Jesus 22:23 klaro sa ayo nga si Jesus Kristo dito gyud sa templo naglakaw-lakaw sa biranda ni Solomon, na mista ni kay pista man eh. Sa Juan Gis 22:23. Sa Salmos 14:3, sa maayong balita, Biblia na ka na yun. But they have all gone wrong. They are all equally bad. Not one of them does what is right. Nasalaag ang tanan o pulo sila dautan. Wala gayod kanila'y nagbuhat o matarong. Salmo 14:3, klaro kayo, wala gyoy tao nga nagbuhat og matarong. Sa Hope 1:12, sa maayong balita, Biblia na kanayon, all right, the Lord said to Satan, everything he has is in your power, but you must not hurt Hope himself. So, Satan left. Giingnan sa Ginoo si Satanas, tugutan ko ikaw, pagbuhat kutob sa imong mahimo, ngadto sa tanan nga anaa kang Hob, apan ayaw lamang siyang patya. Busa, milakaw si Satanas o wala gyud hilabti si Hob. Akong pangutana ni Blaso, pag-ingon sa Ginoo nga ayaw lamang patya, wa man sa gyud patya ni Hob si Satanas, Blaso? Plato ba ning sabton, Blaso, nga kinindi sa Satanas, buutan kay ni sa Ginoo? Palayo ko nagupati na awan ni Blaso. Salamat kay Brad Rode sa imong mayang pangutana. Maragi mo na napuputil yung katanungan na dito sa Singapore. Ito nga itong tubagan na Brad Rode. Primero ang imong ipahayag sa Salmos 14:3 na ang tanan na nga salaag. Tanan yun na kasa. Muna nga lang ito general law of the nature of man. Pero in every general law, it must welcome exception. Meron na sa mga may na ito exception ang matag-balaod kinatibukan. Kay kiningi mong isigutan ng tanan na salaag, tanan na kasa. Kini si Hope gi describes Biblia.
usa ka taong buutan o matarong tao. Nara sa Hope Kapitulo 1. Niya, maulagi nga, nakakita si Satanas sa kaligtong kabuutan, kamapunsano ni Hope, labin na siyang pagkamay ng tuso. Ngayon si Hope, sunod pa na ni mo Ginoo. Pero kung ako na siyang tintalon, makakita ka, mamutalikod na rani mo. Niya ang Ginoo, nananghid mas Satanas, niyo ang Ginoo, buhatak, patupsi mo may mo. Ayaw lang, patya si Hope. Na Satanas, kaya nananghid man. ang aming hong Ginoo, patya siya. Dili, you manifest all your temptations and test upon Job. Himo na. Pero ayaw lang yun, hilapti ang kinabuhi. Muna nga, ang Ginoo, nagpasidaan sa ni Satanas, kay labaw mo ng Diyos ni Satanas, nananghid mo siya, o sige, buhata. Pero ayaw patya si Job. Muna nga, sa Satanas, under control o sa Japon's Ginoo, kaya nanghid man. Muna nga, huwag makaakog, patay si kining Satanas. Kaya doon rin isa siya kahimugin ang patyon, kaya nasuot man sa Deuteronomio 32:10. Namingon ang Diyos, ako mo'y magbubuhat sa kinabuhi. Ako'y magbuot sa tao, nga mataw siya. Ako sa'y magbuot sa kamatayon kung kanantawa na kuhao na. So makita na ito nga, magbubuot ang Diyos sa kinabuhi kamatayon. Deuteronomio 32:10. Mo sa, di dahil magkahimu sa Satanas sa pagpatay ni Ho because it was fully protected by God with that destiny that Job must be under the care and protection of God the Father. Muna nga ningon siya, ang kinabuhi o kamatayo ni Askong Kamot. Huwag magkahimu pag kuha as kinabuhi kundi li nagtugutan. Muna nga si Ho napanalip niyang get. Huwag siya magkahimu get sa pagpatay. Meaning, si Satanas ba, huwag yung magkahimu pagpatay ni Ho. Muna, tungod sa katarungan, nagipaybawas Ginoo nga, ako'y magbubuot sa kinabuhi o sa kamatayo. Deuteronomio 32:10. Muna itong tubag sa may pagkutana ni Brad Rode Contradiction Biblia Rakasa. Ano yan si John Porca? Kaya salamat Brad Jok. Nya lain sang akong na sugatan Brad Jok ka magkapa tiurok ka pangutana. Nga laing imbintos mga Katoliko nga kining pag-ingon sa simbahang Katoliko niadtong 1950 nga si Maria gitawag og Assumption of Mary nga wa mas Maria makasakag langit nya ngano man ning Katoliko nagtudlo man nga misaka sa langit unsa may itong katinaawan ni Brad Jok nini kung tanaha ha sa Isaiah 14:24 nayon ng Diyos ang akong mga pulong tinuod kung akong musulti tinuod na akong gisulti kung akong magtinguha matuman na. Muna, may tungkol ni Santa Maria nga ni dawat sa gahom sa Ginoo sa iyang pagpasaka sa langit. Ang Diyos, ang gahom sa Diyos ni Kristo, nagpasaka kang Maria sa langit. Kaya, doon na may gingon sa Diyos nga akong gitinguha matuman. Kaya doon na may tagna, may tungkol sa Assumption of Mary. Ang atong Ginoo, Ascension of Jesus Christ. Doon ay kalainan ang Ascension o Assumption. Ang Ascension, nga si Kristo siya giyong kugulingong gahom siyang pagka-Diyos, mukayab siya ng atos langit. Pero ang Assumption, gahom sa Diyos, dili ni Maria, nga mo'y nakapasaka ni Maria sa langit. By the virtue of the prophecy that was really spoken by God long time ago, na it should be half realization kung katumanan. Niya sa Salmo 132:8 nabasa na to ang tagna nga ang mahal nga birhen ipakayab yun sa ito pa mo kayab na to sa kaitasan. Gingon din nga tumindog ka bangon o Ginoo wanto ka sa imong pahulayanan. Kining Ginoong giskutan nga mukayab mapauli siyang puhulayanan. Maunis Kristo. Pero na may sumpay na nagingon ang Ginoo. Dili lang ikaw ang mapauli siyang puhulayanan ng Ginoo.
ang arka usab sa imong kaligon. Kanang the ark of covenant sa bagong tugon mo na Santa Maria. Although there is an ark of covenant katong kahun nga gisudlan sa napo kasugo niya diha sa itong sungkon ni Aaron o katong mana nga salin sa pagpauan sa kinugpagkaon kada adlaw sa mga Israelitas. So mo nang arka nga pasabot nga mo kayap sa siyang ato sa langit. Niya ang iyang reference niya na sa pagkayap mo ang pulong sa ginoong tagna. O nga si Maria mo nang ni enjoy of the assumption or pagpasaka kanya sa langit sa gahong sa Ginoo. Ya, watay mabasa litra po litra niya na. Ang atong mabasa na the prophecy, Salmos 132:8. Pero si Tomas Apostol, sariang nagsambuag na silang tinagura sa lalang mga dapit sa kalibutan, ni Paulo siya, si Tomas. Pero iyang nakita ng mahal nga birhen na layo yun na magtagbo sila. Musa nagdagan siya padoong sa mahal nga birhen. Pero siyang pagdagan pa doon, nagkana mo kalayo ang birhen mo, nanungutan na siya nga naman eh. Bukang ito, gisapto ang mahal nga birhen Maria sa pangano doon, gipasaka sa langit. Mora ito yung nakita. Pagpauli niya ang mga apostolis ni balita nga namatay ang mahal nga birhen, upat na kaadlaw. Moto ni argue si Tomas Apostol nga dili tinuod, nakita na ko siya nga buhi. Kundi ka mo ito, muanto ta sa lubnganan. Muna pag-abli na sa lubnganan, ang ilang nakita mo ang labas nga buwak, mahumot kayo. Tiruwa na dito ang lawas ni Maria, ang Birhen ni Hanesos. Muna si Santo Tomas Apostol ni padayag nga gusto ko, nga I saw him going up to heaven. Ya, gisapnay siya sa pangano padung at sa kaitasan. So, mo na nga lang ito, the assumption of Mary, isa ulog na ito sa matag, Agosto 15. So, balik ko na ito nga ang tagna matuman. Huwag mahimo sa Diyos ang dili mahimo sa tao. Mo na itong tubag sa pangutana niya, doon na patay mga pangutana o niya pabuton, pero sa pagkakaroon na itong lantaon, kining mahinugdan noon kayong pahibaw. Of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. That lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-blackdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-blackdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong blackdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Dagang kay salamat sa koy herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Ma, wala na yung dita, ma. Palud, ma. Sorry, ma'am, nalay ko. Nagita pa mong gugo para internet sa kong anak, ma. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibo. Sinisibo. Sinisibo. For your internet connection. Transmission to your home. Sinisibo.
you to enjoy. Sinisibu. Sinisibu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sinisibu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu. Maisun balik ta sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Meron na tayo social concern, mga salamat na to. Ang Talisay City, Cebu, Philippines, mga kaigsunan na to sa Liskay. Nagpasalamat pa kayo sa atong Mayor Samson Gulyas o ni Congresswoman Ria Gulyas. Nagdagang kayo mga proyekto sa Congresswoman, ipakatapsad sa First District. Gikan sa Talisay, Miguelilla, San Fernando, Karkar, Cebu. Muna nga, salamat ang mga tao. Nalantaw ang daghang mga purikto gika sa Kauluhan, padong sa First District, pinagini Congresswoman Ria Gulyas. Ngayon ito sa Mayor, daghan kayong purikto, mga buildings nga ipakatap niya sa Talisay, mga school buildings, mga naguba ng mga barangay hall, ayo, mabanggi, tukuran yung bago niya school buildings, importante kayo itukod ni Mayor Samson Gulyas o nakadawat siya daghang mga awards tungkol siya ang pagkigharong sa suliran, problema sa siyudad sa Talisay. Kadawat siya sa Asia Pacific Luminar Award tungkol sa iyang pagtabang sa mga katawahan doon ay mga symptoms sa pandemya coronavirus o COVID-19, tabangan niya. Tagang kayo, muna nga kadawat siya sa mong award. Dawat siya niya ang set award nga the Zeal of Good Governance and Administration nga gihatag sa national government. Tungod sa pag-amoba sa youth, health, education, financial administration, business friendly, environment, peace and order, infrastructure, calamity preparedness. Siyam ka mga concerns na giatubang nilampo sa mayon kadawat siya o sa kataas nga award gika sa national government ang Seal of Good Governance and Administration. Mga salamaton kayo mga taga-Talisay di lang sa atong Mayor Samson Gulyas sa iyasang Vice Mayor si Honorable Vice Mayor Richard Asnar. So yes na, maligdong buutan o matinabangon sa mga kamus. O apod-apod niya mga fire extinguisher sa tanang mga barangay halls at 22 ka barangay sa Talisay. Nga maandam nila si Bakug doon ay kalit na sunog na sila ay fire extinguisher, masumpo na yun. Hatag sa atong Vice Mayor, so yes na. Nga mga konsyales nga duyog kanila o ni Mayor Samson o ni Vice Mayor, sila si Councilor Dicol Gulyas, si Maning Cabriana, Rudy Cabigas kung pag-amangkon na kugihan o buhutan sa niya si Danilo Cavalliero, si Lester Daan, si Gil Restauro, ng chairman sa Committee on Peace and Orders na matinabangon kayo para sa pagsagang sa mga dautang panghitabo, si Ferdi Rabaya, sa ka-gentleman o daghang kayang giyamuma ng mga kapunungan na natagan o authorization, lipay kayo sila. O si MacArthur, Tony Bass, na maligdong madaling matawag sa mga pag-uli sa mga nang kabingkel. O si Honorable Alito MacArthur, o si Honorable Ophelia Ilana. Ang ex officio counselor sa ABC President si Inday Osipina Kunsyal o si Magdi De La Torre sa ISKE. Teamwork, mga ilang isarigan, manadagang kayong proyekto nga. Ipagawas nga to sa Talisay City
og ang eskwelahan diya nga way bayad, way tuition fee. Og ang hospital, Southern Medical Center, maadmita, kabos, way bayad ang doktor, way bayad ang tambal. Muna ang taghang mga panalangin og action agad alang niya itong mga biktima sa mga katalagman. So, salamat kayo ang atong mga talisano, duyog tas pagpasalamat. Nga karoon niya ang atong duhasan ka kauban, higala, nga doon ay mga gidahasan ng mga pangutana. Nga si Dong George Turifil, digdung-mugdung na mga dali na siyang matawag sa mga kaigsunan na ito, ng mga non-Catholics para sa diskusyon, kay maminaw mo ni siya. O si Dennis Abarquez atong paminahon, unahon na ito si George Turifil. George. Yes, salamat po, Sok. May hapon ka ni mo niya. May hapon ka na itong tanan. Ilabi na sa itong mga televiewers na ganun na yung nagsunod niya itong programa o sa online viewers sa FB na naglantaw po na yung hapon ka na itong tanan. Nga, kong greetings niya ay ni Brad Romil Sotirol diha sa Barangay Katarman, Lungsod sa Liloan, Cebu. Nga, ganun na isa na siyang nagtanaw sa itong programa si Brad Romil Sotirol sa Katarman, Liloan, Cebu. Mayang hapon ni Mograd, mayang paglantaw. Nga sa akong asawa, diha sa Mualbual, Cebu, si Lourdes Ferrer Turifil, akong kapikas. Nga, yes, kalituban talibon buhol ang atong mga isuon ng mga minister, nga ganun na yung nagsunod, labi na sa atong mga matanon, mga youth, diha nga ganun na yung aktibo sa kalituban talibon buhol. Pinangulohan ni Dong Renil Ipardo Badal Marintis Badal. Ganun na yung nagsunod po niya itong programa. May hapon ka itong tanan. Masok ang akong pungutan na may tungkol ni sa mga kalanon masok. Diya sa Genesis verso 1:24 hanto sa 25 isgutan niya verso nga atang basahon niya sa 24 at 25 niingon ang Diyos. Unya miingon ang Diyos, mutungha sa kalibutan ang nagkaranlaing mga mananap, mga kahayupan o tanang matang sa mga ihalas na mananap o mahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan o mga ihalas nga mananap. Nakita sa Diyos nga maayo ang iyang gibuhat o nalipay siya. So klaro kayo sa Genesis, sa creation, ang tanang mananap nga iyang gibuhat maayo. Nga nalipay ang Ginoo. Kunya sa Genesis 9 verse 8 nga nag-ingon dito sa versikulo 3, gingnan niya si Noe Ginoo nga mahimo kamo nga makakaon sa tanang mananap ug sa tanang mga lunhaw nga mga dahon. So klaro kayo nga wa gi exception dito berso nga klase sa mananap ingon sa makakaon kamo sa tanang klase sa mananap, tanang mananap. Ang dili ra gyud pwede la kanon berso katong karne nga dunay dugo, katong napay dugo ba moro gyud to exception. Pero mahibong ta braso, pag-abot sa Leviticus braso, gibahin naman dito braso ang kalanon nga gidili o ang kalanon nga gitugot. Nga mao lang ito nga gabito ni sa itong mga isuon nga mga sabarista, nga muna nga ang mga kalanon nga gidili, mao ito katong kamilyo, ilaga, baboy, daghan pa ito dito braso. Kung yan asa ito yung mga kalanon sa nga gitugot, mao ito mga apan-apan, dulon, timos, uban pa. So, disigrigate dito brasok ang kalanon nga gidili o ang kalanon nga gitugot. Ang akong pangutana ani brasok, diha sa panahon sa creation brasok o sa katong panahon lang Louis, wa man gitoy gidili dito nga pagkaon nga disigrigate. Pero pag-abot sa Leviticus brasok, nga nung nahitabo naman ni brasok nga doon na may mga kalanon nga dili sila pagkanon na itong mga klasyon sa mga mananap o sa katong dito sa dagat, doon na yung mga isda saan nga isa sila pagkanon na ito itong mga wahimbis na. Muna ako pangunta ng Barsok, nga nung usapay hinungdan ng Barsok, nga nung dili naman sila makakaon niya, ni nga sa kaniadto sa panahon sa creation, panahon ni Noah, pakanon man sila, ningon makakaon ka mo sa tanang mananap. So wagi exception, wagi ingon nga, na ay dili pwede kanon rin. Na. Muna ako pangunta ng Barsok, nga nung panahon sa Leviticus, nga nung doon na may mga mananap nga dili na pwede ipakaon. Dang salamat Barsok. Atong nahibawan nga ang tukahugna sa revealed religion, ang una maong sa mga patriarka gikan ni Adam ug Eva, then ni Abraham, Isaac. So dunay mga kalagdaan nga gipatuman sa Ginoo kanila.
pagabot sa kaugmaran sa katawhan sa Dios, dunay disunod nga tinuhuan nga gimbutan gyapos Ginoo katong gipangulohan ni Moses. So dunay nganlan ato patriarchal religion, dayon ang Mosaic religion led by Moses. Then katapusan mao na ang tinuhuan nga gitukod siyang anak nga Moses Kristo, Christian religion. Yes, sa panahon ni Moses, di siya o gangiang iksoon nga si Hor, pare sila duha. Pero at the same time, si Moses kay maumay labaw, lawmaker, siya tigbuha to sa kamog na ang balaod si Moses. Nabasa na to sa 2 Chronicles 8:13-14, siya gani ang magbubuot sa mga tulumanon, insang adlaw ang ipapahulay, unsa mga lagda nga nili pagabuhaton sa adlaw ang ipapahulay. They were all done through the authority of Moses. Autoridad doon ni Moses. Muna, pag-abot ni Moses, doon ay lagdaas pagkaon. Labi na silang paglatas dito sa disirto nga naganihit siyang mga pagkaon. So, nag-himo siya balaon. Muna nasa Leviticus 11:26, giladlad niya mga hayop sama sa mga mananap nga upat ang tiil, buwag o kuko nagpangusap sama sa kaba o baka, kanding, kamero, usa, makao na. Kay pulos man ha, buwag o kuko upat ang tiil, niya nagpangusap. Niya doon na may naiupat ang tiil, buwag o kuko, pero magpangusap, baboy, hugaw na para ninyo. Mga rabbits, iro, kabayo, hugaw na para ninyo. So, that was ordered by Moses, by his authority. Niya pag-abot sa kaugmaran sa panahon, ang dugo niya, gidilit sa pagkaon, nasa Leviticus 11, kaya ang dugo gamiton sa paghalan. Niya sa pagkaon. Pero diha niya ng maong pagpamalaon ni Moses, doon ay mga tao sa nga kining ni pakita o pagsupak, muna na nandoy sila o amendment of the law of Moses. Mga pag-abot ni Kristo, dito na ang klarong amendment. Kaya si Kristo, not only a priest, but he is incarnate God, so he is also a lawmaker. Mga yung amended ang balaod ni Moses. Mabasa na to sa San Marcos City, nato sa 18-19, nagkagubot man kay lagi, doon ay hugaw ng pagkaon. Mingon si Jesus, naibaw mo pagkaon, gikasgawas mo, agisbaba, padungstian, ilabay silid. Huwag ako nagaingon ninyo, ang tanang mahugaw ng pagkaon, karon limpyo na ako, nagilimpyohan. Jesus Christo nag-amended sa balaod ni Moses. Although si Moses nag-amend sa balaod si Diyos nga ng mga panahon nga karnisa, dilipo, ang bisanon siyang hayop, dilipakaon. So, ang balaod sa Moses gi usab sa atong Ginoo. Wa nay hugaw nga pagkaon, gilimpyohan na akong pagkaon. Ya gisuportahan na sa Dios pinagi sa nakita ni San Pedro. Nga dito siya sa atop nga flat ni gipakunsad ang usa ka dakong habol. Nga dito tanang mananap nga upatiil og nagkamang. Ya nagtungog ang tingog sa langit. Pedro, ihaw, huwag kaon ini. Mga si Pedro, may sumbalik na ikpamalipad. No, di ni mahimo Ginoo kay wa pagyud sukad. Nga nagkakaon kong hugaw o bastos. Ni tubagsad ang tingog, tingog sa anghel nga ayaw nga lighugaw o bastos ang humanalit piyo sa Diyos. Mabasa na nato sa Buhat sa mga Apostolis 11:5-8. Kaduhag yun. Di pa ibao sa tingog sa Diyos o sa anghel na dili ni mga naghugaw o bastos ang humana limpiho sa Diyos. Si San Pablo mihatag bugat kayo nga kinimpaybao na sa yang suwat sa Roma 14:20. Sa pagkatinood, wa na'y hugaw ng pagkaon. Kung doon ay naghunahuna ang hugaw ng pagkaon, dili ang pagkaon mo'y hugaw. Ang hunahuna niyang tahanan mo'y hugaw. Kaon mo. Kung magpanaw mo, igutom mo suod sa tiyanggihan. Bukan ang bisan unsa nga makaon ninyo sa baligyaanan sa pagkaon.
O ya, may tungkol sa dugo na sa Leviticus 18, nagpahibawa sa ng Ginoo na doon ay sobra nga dugo nga gamitos paghalad, ayaw naging labay. Kanana? Nana sa Leviticus 18. Ya, Leviticus 6, versikulo 16, doon ay lugar nga ang mga sobra at tuhikaya ang makaunin yung dugo. So, makita na to nga, doon ay exception ang dugo nga sobra sa paghalad, may mong kanon. Niya nangaon gyud ang mga Israelitas panahon sa gutom. Basa na to sa 1 Samuel 14:31-41. Nabasa na to. Nga ang mga Israelitas suman sa gubat naglisod pagpangitag pagkaon. Munang gitipos nila ang tanang mga ihas nga baka, kanding, karniro. Huwag doon na ba'y pinagong ayaw? Usiki ang dugo. Saura na o duwang. Huwag ipo na pagluto sa karne. Huwag ang mga Israelitas nangaon. Huwag nangaon sa dugo. Nyari lang ikonsulta sa Diyos. Sa Theorem of Omen. Isang matukang gadgets nga. Makakonsulta sila sa Diyos niya. Diyos mutubag. Nangaon may dugo ang Ginoo. Kasaba may. Mutubag ang Ginoo. Wa mo makasa sa pagkaong dugo. Si Absalom yun noon nga nagpanata, nagpanaan nga di mukaon kay nagpuasa siya, ani kaon siya dugos, kasa siya. Pero kamu, nga nangaog dugo, among kasa. So mo na diha nga itong makita sa balaang kasulatan. Mo nang kining Biblia, basahon gin na ito, nahinay sa Genesis, Exodus, no? Leviticus, Numeros, Deuteronomio, o sa bag-usan nga tukod. Nga katong mga gidili nga pagkaon, gilimpiyohan na sa Ginoo. Ya tahun sedang tumpung si Ginoo asa mabasa na sa San Juan 8:47. Mingo na Ginoo kadto mga tao nga nagbasa o naminos kung pulong nga nagtuman niya na ako na. Pero kadto mga tao nga di mo tuman sa kong mga pulong dili na ako. Ipabaw tas Ginoo naghugaw nga pagkaon gilipyuhan na niya. So what is really allowed si Ginoo amendment na sa balaod ni Moises. Eh, pabilin niya po na ito ang nganlan na ito kasarangan na dilita mag-subra o kabusog, subra pag-inom, morang ang nganlan o moderation ng itong loos Ginoo. Hindi po ito malimot niya day Saint Raphael herbal oil. Gamit ko na ito kay yatakan ko ni George. Pero ting ayuhan ini sa mga pangungol sa kalawasan, pamanood, butog sa tiyan sa mga bata, ihaplas lang eh. Ya may mga ng imnon, no, grabe ang ubo, imnon, may kaya siya. Limpyo, aprobado kiyo. Ya, kini mo niya kung gidadaas akong pulsa, kini niyang, kining inhaler, herbal inhaler. Ya, mga, magkuot ang, kuhan sa imong running cold, sisip on, imong ipahit sa ubos. Ya, ako noon, ganang ubon ko, ako rin ang tilapan, muwag kiyo ng ubo. Salamat kay ko nini niya. Doon na mo'y katuyo nga nini. Tawag ka lang si George. Kaya niya mo'y numero ngayon gipahibaw na ito. George to refill. 0932-520-1847. Morning mong numero doon. Oh, morning numero ni George. 0932-520-1847. Kasaligan. May mong iuli niyo doon ni bayan, may iuli ni George ang bayan basta dili makaayos inyong ipati. So, very effective. Praise the Lord niya. May pagka-divine man niya kayo. Saint Raphael Herbal Oil. Ano sa? Ano sa ni George? Angel Raphael. Organic inhaler. Organic inhaler. So, matanaw niya mo niya na ako sa lugoon lagi ko. Mike Soon, atong na, kinsa pa itong ipo ato ganang kapasok niya. Ato, saan paminawon si Dennis Abarquez? Dengan salamat, Bersog, o maayong adlaw kanimo o sa tanan ng mga nagsunod sa televiewers nato sa Katinawan sa Pagtuong Katoliko o sa online, sa Facebook, live na to, maayong hapon ganyong tanan. Unya, Bersog, doon ay mga pangunta na diri, Bersog, sa ato ang mga online viewers, may tungod sa Pinadayag 20, versikulo 6, nag-ingon din Bersog sa Revelation chapter 20 verse 6 na bulahan o balaan ng tao
na makaambit sa naunang pagabanhaw. Sa mga tao, ingon ini ang ikaduhang kamatayon, walay gahom sa pagbuot. Hinunua sila mahimo mga saserdote sa Dios o ni Kristo. Unya barsok, kung imong tiwason sa otso, nagisgot barsok nga sa 1,000 katuig, pagabuhian si Satanas. Ang ilang pangutan na barsok, unsa may buot ipasabot nga human sa 1,000 katuig, buhian si Satanas sa Dios. Matod pa din sa pinadayag 20:6 nga 2:8. Ang ilang pangutan na barsok, unsa ning buot ipasabot nga ang 1,000 katuig, buhian ang yawa. Palihan kong patinaw ni barsok. Nga itong ikapahayag nini kay Samanika hinabu nga nasuwat sa pinadayag 26 ang bulahan ang nakabaton sa unang pagkabanhaw. Kini unang pagkabanhaw sa mabasa na ito sa Ezekiel 18:20. Kung makahimutag sala namatay ang atong spiritu of connection, connecting to God, bugto ng atong relasyon sa Ginoo. Kung magkasata, kasatang mortal. Nagkang kayong naglakaw-lakaw ron nga, nagkasahag mortal. Labi nag, we are causing scandals ka ng mga babae nga magsulob ng shorts, pakita halos ang ilang mga pribadong bahin sa kinabuhi. So many souls are in danger to hell. Kaya mananaw mga batano, no ba? Mga laki, isang idaran, maibog niya, maghunaw ng malaway, kasama na. Si Kristo nagsulti, dili ako na sa San Mateo 5:48. Kanigon si Jesus ang magtanaw sa kababae, inubanan o kaibog, o inubanan sa tinguha nga ulagnon, nakasaan ng tawana. Matod pa si Ginoo, dili ako nagsulti. Si Jesus, muna ka nang mag-shorts, that is scandal, na nasa Lucas City 2, Kapitulo City, Versikulo 2, nga kadtong naghimog kapangdulan o skandalo nga makahimog pagtukmod sa sala sa mga tao, dako nagsa ang tawhana. May pag-usak kagalingan nga bato, higtag pisik, niya ipalibod sa liog anang babayhana o tawhana, niya itambog sa ngadto sa tagat. Ang mga tao nga gihigtan ang liog, nag-iampikas tumoy gigot sa galingan nga bato, maunod yun. Ingo niya na ang kadili makapahimuot sa Diyos o sa kataong cause of scandal. So muna nga kining mulahan ang nakatagamtam sa unang pagabanhaw. 1 Timoteo 5:6, ang usa ka taong nagpatuyang sa sala, patay na. Bisag buhi pa. Muna nga, kung maghinulso ta, mabiya ta sa sala. Kinaghan mga taong ilang preference, bisyo. Ako'y nadunggan ng usa ka lalaki, minyo, gibiya sa sawa. Niya nangita sa siyaglain ng minyo. Para niya, matupang, bisawa pa yung langit. Muni akong langit sa yuta. Niya, bisawa sa impirno. Naamog yung impirno. Magkalilisan kayo na. Matod pa ni San Pablo sa 1 Corinto 10:22, you are provoking God. You assume superior than God. Sabi ni siya, gihagit ni mong Diyos. Niya nagpatuo kang labaw ka sa Diyos ngayon mong gipagabathala imo Dios Dios mao nang pakikilawas kalilisan na mortal sin man sa kaminyo niya mangitag laing team nga minyo sad o dili minyo basta one of the two is married, that is adultery. Niya ka ng lalaki babae nga wa makasal sa pare niya maghimog buhat sa mga minyo, adultery gyapon na mo na magkalilisan kayo nining panahon na karon ang scandals. Ang wala'y pagtuo nga dunay makagahom nga Diyos. Wala dunay mga satanism. Ilang gidawat si Satanas, niya nilang gidawat sa atong tinuod nga Diyos. Ang yawa, kumta guna si Ginoo. Mugo na'y matukbud na ito sa impyerno. Niya muna na'y atong alagaran ni Seuta. Niya kanang milinyong, ang meaning anao sa kalibo, nga gingon nga blihan o pagulon Satanas sumanso sa kalibo. Doon ay mga nga na ito, religious writer and commentator, nga kanang humanso sa kalibo, mo may pag-alsa, pag-guwa sa nagkalalaing mga tinuhuan, nga ang uban tinuyo yun sa pagtukot para sa katuyuang material
o matod pa humarso sa kalibog. Tanawa ang pagguwa sa Protestantismo 1541. Selo na sa kalibog. Iya may kalat pagayo. More than 40,000 different religions throughout the world. Grabe. Yung usara man ang ituko ni Kristo. Mga naghangyo San Pablo na sa Filipos 2:20-21. Kung sige ko magpangita sa inyong ipangita ng kalibutanon, hikaplagan ninyo, huwag mo maghago pagpangita sa iya sa Diyos. Matuon ng iglesia ang itukod sa Diyos. Nanaanin ng tuwa kakahimtang. Si Kristo ang nagtukod. Tuwing 33, yan dito sa Jerusalem. Ya, imo nang larayo ng mga bagong reliyon, diligo na maka-atras balik sa anyo 33. Di modo, they are not really true as they assume that they were founded by God. Kaya yung sa itukod sa Ginoo, anyo 33, dito sa Jerusalem, ang nagtukod sa Kristo. Muna mo hinigugma kong egsoon nga ni sabwag tubo ni lipang pagayo ang nagkalalay mga pundok-pundok sa tinuhan after 1,000 years, 1541. May pagsugod sa sakapare, biya siyang pagkapare, minyo og madre, nagtukod siya pundok sa tinuhan, nganlan niya ang the Reformation Church. Pero dili na Reformation, Revolution Church. Kaya pag-alsa man, pagiging batok sa matuong iglesia ang itukod ni Kristo. Muna itong tubag sa pangutana ni Dennis Barquez. Balik ta ni George Torifel. Salamat pag-usap, Basok. May hapon na ito pag-usap niya. Ito ko sa pangutana, Basok. Kini itong Lucas chapter 16 ito, Basok. Nga tanang nag-isigot ang dato o si Lazaro na ang si Lazaro tuwa siya dito na himutang pagkamatay niya dito siya na himutang sa sabakan ni Abraham niya ang kining maong dato berso nag-antos siya sa kainit sa kalayo so ang ako lang pangutana ni berso unsa mo gustahan sa simbahan ni berso kini na himutangan sa dato purgatorio ba ni siya o impirno kaya naamoy o ba nadunggan ako nga purgatorio corona kaya napay inquisition niya o ba mingusap nga impirno na kaya paralel man na muragi kumpir ba ang buutan o ang dautan ano ba langit o impirno ano ba dato o ang sinasaro so muna akong ipaklaro basok unsa yung stand sa simbahan na basok ka ng Luke chapter 16 basok ka ng dato o sinasaro katong naimutang nga sa dato o ba purgatorio mo to kainit mo to kayo mo niya purgatorio kayo mo sa ni niya muna akong iklaro unsa yung stand sa simbahan na dahil salamat basok sa Lucas 16 versikulo 23 ningon gitong dato nga gitambog nga to sa kayo ni ako sa impirno. Doon ako'y lima kaigsuon, amahan nga Abraham. Nga kung sila dili magbago, mag-usap silang kinabuhi, matambog sila uban ka na ko din eh, sa Hades kung impirno. So impirno, isigutan dili purgatorio. Impirno, pero actually, this is a parable sa nika pasumbingay. Ya, ang pagpasumbingay, doon ay tuyo nga maghimo sa ka saka hulagway o saka hitabo nga may mong dili tinuod pero magtudlo, magagak o pagtulunan. Muningan lang na itong parabolic statement. This is a parabolic story. So, ang maong pahayag nagpahinomdom ragyan nga di ta maghinakuk kita magdinao. Kaya katong dato puruting dato, pero ngayon mga amigo pulos po dato. Kini sila sa rong makililimos nga dool na taon siyang nataran ngayon sa bukog na lang doon ay unabuan niya hatagi. Pero si Lazaro na nag-antos ng sakit, nagpakilimos, pero mapailubon yun. Huwag niya usbang yung pagtuo na doon ay makagahong mamaluluyon na Diyos maluwir niya. Namatay ito siya, pero gidaas angel nga ito sa sabakan ni Abraham. Yang itong dako, dato nga nadungan pagkamatay, gitambog ka ito sa impyerno. Kaya huwag mo ito, Diyos, huwag may gugma sa Diyos, higugma rin siya sa dungog o mangkite kaon ng inom o panway kaluoy sa kabus. O nang iyang kahkog o kadao, o nagtukmo niya siyang kapilihan siyang galak. Ang iyang ipahayag diri, ni ako sa impyerno. Iyahat niya ang iyang mga mata sanglit nag-antos sa kasakit o nagalantaw kang Abraham sa layo o kang Lazaro siyang sabakan. O siya misinggit, ningon, amahan ng Abraham, kaluoy ako suguha si Lazaro aron ituslob niya ang tunguy siyang tudlo sa tubig o pabugnawan niya
ang akong dila kay hilapihan ka sakit ug kainit sa siga. So iyang gisgutan sa 16:23 impirno. So wa may mga purgatory sa impirno, yun impirno, impirno. So mo na ang basa na to, pero we are reminded nga this is a parable. Dili na sabton ng parable baka kundili tudlo, pag-agak o pagtulunan sa isugid sa Ginoo kanato when it is done in parable. Muna ito bags mga tanah. Ano yung isa? 2 minutes? Yeah, hiyabta naman tas panahon. Salamat kay Tanya kung greeting din ni Brad Sulping Algeri diya sa San Fernando na nanguos sa pagdani sa mga mansibado na puyo-puyo pagkasal nga ito sa simbahan. Okay. Sacrament na yun ang ilang dawat niya uban siya ng asawa. Greeting ni nako ni Brad Sulping Algeri niya yung mga amigo niya si Julius Lawas, si Jerome Crespi o si Tatoy Dixie uban pa na itong mga kaubanan sila na mga dapit. Greeting na ito bakong saludo ni Padre Darwin Gitganong adaghan kayong mga sakripisyo, adaghan kayong katagbo niya ng mga kaiksunan na itong influence or possessed by demons. Yeah, through deliverance, humility, and faith, all are driven out from the bodies of the one possessed or influenced by the demon. Salamat kayo, Padre Gitgano, Darwin, dayon, yun niya, ang Diyos magpanalangin ato. Uban ni John Purka, si Brad Rudy Rakasa, si George Repel, o si Dennis Abarquez, magkauban niya, amusa si Mado. Salamat kayo ng atong mga kaigsunan na nagsunod sa atong tulumanon. Kining inyong Biala, Brad Sok Fernandez, ang Diyos magapanalangin ka nato. Tagbo-tapon sa Cebu Catholic Television Network, katinawan sa pagtuong Katolik. Salamat. The Holy Spirit, the Divine Mercy Chaplet. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.